everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Gusto na ko magpuyo nga malinaw, Angel. Ayaw ka balaka. Dili na to makasamok ni si Rona. Amo tong gisiguro ni Marvin. Nga nung, inyo siyang gipapatay? Ha? Gipapatay yun? Grabe sa nimo Irene, uy. Imo gid may himoong kriminal? Sorry, Angel. Nakalitan lang ko. Wato mamaong pangutan na. Sorry. Okay ra. Basta kay about ni Rona, wa kay angay kabalakan. Secure ditong babayhan. Wa na kay angay kabalakan niya. Ay, abli ko ninyo! Pagkausa ko ninyo! Naiba mo mga illegal din inyong gibuhat, ha? Ipadakop ta mo! Ipapreso ta mo! Buisit! Mga buisit! Pagkausa na ko ninyo! Pila naman ko kaadlaw din yung ilang gitanggong. Dili na ko makapangayo og tabang kay way signal. Ay, kisa may akong kapangayo ang tabang ini. Ang mga gwardya sad, murag sa mga robot, dili maningog. Oh. Ha? Husto! Husto! Unsa ka akong usbon ang akong strategy. Oh! Ako suwayan! Mga gwapo! Wa may nitingog. Akong usbon. Kisay mga gwapo diha! Way gwapo diri gwapa. Mga gwapa ra. Oh! Oh? Wa ka kumasayop sa akong nadungog. O tinod ka ang iyang gisulti. Pero bahala na. Ang importante, nga may nitubag na. O sige! Gwapa! Naot ako'y toyo! Importante! Salamat! May musud! Isulti ang toyo, dali ah. Pwede ba musud ka? Ablilag dako ang pultahan. Di pwede. Sulti dayon sa toyo. Yods, tabangi ko makaikyas din hipi. Ay! Pagani ko mahuman! Asa sila din putahan, oy! Huwag ko mahuman! Muhatag ko kwarta! Pila ka milyon? Milyon? Asa man taong kong milyon? Dili na ba yun ko makalikawas din eh? Dili na ba yun ay? Kumusta? Irene? Okay raman. Wa rin nagsamok-samok? Wa raman taon. Mayo noon kun mauna. Naara ka sa mansyon? Naara. Wa ko na malaag kay sakit kay akong puson oy. Hapit na masagod na ako. Sige, pahuway lang sa diha. Pwede magdala na lang kag food, ipaulit ni mo. Di lang ko magluto. Sige, mag-take out na lang ko niya. Okay, bye. Mayo kay wa di magsamok-samok si Ryan. Galuya pati ngalit ang kanahan. Kapag maayo singpit. Di pa kondisyon nga magsamok-samok. Mao tingali. Maayo gani kay wa madayon ang overtime. Makapaulit ako sa'yo. Wa rabas kondisyon ang lawas ni Angel karon. Salamat sa imong pagkatiman ako. Nayapak. Nga nang kalit man kong nahinumdum niya.
Erase, erase, erase. Okay ka lang ba? Wa ka injuries? Pisit pa yaw eh. Erase lagi, erase. Kada ko na una mang katotohana. Ganun kalit man sing disuot sa kong una-una. Lain na nga kong una-unaon. Pagkaon. Pagkaon para panihapon na mo ni Angel. Asa ka ko mapalit og food na mo ni Angel karon sa? Husto. Magdimsum lang daimi karon. Irene? Kinuo ko. Ay. Mao din kalit kay kung hinumtum niya. Sorry. Nakuyawan ka? Abi manggod ako gabat. Sorry, napakuyawan hinunti ka. Imo gyud kong giatangan sa? Actually, nanam ko nag-work sa Atbang. Unsa? Ako idea. Imo gyud gituyo nga diha mo trabaho sa? Wa, uy. Honest, wala ko tayo Sa main office mo ko nila nang-apply. Wa gani ko yung idea nga doon abda sila yung branch din Pero nalipay kay ko nga diha ko nila gi-assign. Pwes ikaw nalipay, ako wa. O sige, nagkita naman ta. Ayaw na kong surang-surang nga kay nagdali ko. Okay ra. Okay ra. Nakasabot ra ko niya. Pero, di ko angay magpakawa sa paglaom. Dili. Hasula lagi? Karong adlaw lang gid ko na siya nagsugod. Supposed to be ko no, 3 weeks ago pa siyang magsugod. Pero na-disgrasya man siya, maunang na-extend. Kang, Dili di pwede. Dili pwede nga magkita mi kinaadlaw. resign. Pwede man, pero maglisod pa ko sa pagkakaroon kay doon ako'y gihandle nga importanteng project. Nisalig ra bagid sila nako. Dali aguman. Ma-promote na ra bagid unta ko if ma-successful ko ana nga project. Pero sige na lang. Para lang makalikay ko ni Ryan. Mo resign ko human ana nga project. Huwag ka mag-expect sa. Well, Kaya nga mong gi-expect nga ma-okay na silang duha after sa nahitabo. Pwes, sayop ka. well. Tingalig mo sulti ka ni Ryan ha. Bantay lang yung ka. Ay, sulti ha. Di ko musulti. Promise? Promise. Bantay bitaw. Kung noon sa imong gusto, huwag matuman. Success! Successful gid ang project akong gihandle, Angel. Wow, kanas, good. Maulagi. Happy bitaw kaayo ko. Unya, madayon na gyud ang imong resignation. Nausab ang imong huna-huna? No. Wa mo usab ang akong huna-huna. After sa celebration party sa among department, musubmit ako resignation letter. Kanusa man ang inyong party? Sama-sama miaging mga adlaw. Di lang una ko mapakita niya. Makontento lang una ko paglantaw niya ug sa hilom nga pagsunod niya hangtod nga makapauli siya nga safe sa mansyon. One day, imo ra gyud makita nga akong sincerity, Irene. One day, ako ra gyud mapawi ang imong kukman ako. Nanggawas na sila. So, nakabook naman ang daan, no? Mana. Okay, let's go. Manglakaw sila. Nanood sila ng karaoke bar. Doon na tingali nag-birthday. Mangita ko kapistuhan ako. Kinanglan nga di siya mawa sa kong pananaw. Inigkawas nila. Mamauli na tang tanan ha, kay pulos na ba na kainom? Sakay ka na. Asa mo tasakay? Ako, mag-book ra ko.
Una na lang mo kay mga lagyo para ba tong inyo. Ayaw mo kabalakan ako. Ano sa akin ako kay ato na kasi niyo. Ako rin bahala sa akong asawa. Uy! My dear husband! Naalagi ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.